Usa ka adlaw sa pagtapos na sa Fire Prevention Month, laing sunog ang miulbo sa may Santo Niño Village, Barangay Banilad sa Dakbayan sa Mandawi. Ani ang report. Nadawat sa Mandawi City Fire Station ang alarma sa sunog alas 9:56 kaganihang buntag. Gipaubos ang alarma sa first alarm ug napugngan ang pagkatap sa kayo alas 10:11 na sa buntag. Apektado sa sunog ang usa ka residential building. Wa pay gipagawas nga pahibaw ang Bureau of Fire and Protection sa Mandawi City sa gidakon sa danyos. Ang miulbo nga sunog ganihang buntag mauna ang ikalimang sunog nga nahitabo sulod ni ining buwana sa Fire Prevention Month. Mato ni Chief Inspector Arnel Abella, Mandawi City Fire Marshal, nga sa miaging tuig, 5 usab ka mga insidente sa sunog ang ilang natala nga midanyos og 192,000 pesos. Samtang sa upat ka sunog karong buwana, wa kini maglakip sa sunog nga ganihang buntag mo kantidad sa 185,000 pesos ang danyos. Ang target man nato sir, zero fire incident. Pero kung sa assessment nako sir, para sa ko, di siya nakadako kayo. Samtang nakiktigom si Abella, kang Kapitan Nelson Rubio Sr. sa Barangay Umapad aron makabukas sila og Mandawi City Fire Substation. Kung adunay substation ang Barangay Umapad, mas paspas ang pagtubag nila sa alarma. Iyang gihulagway nga ang Umapad usa sa mga fire-prone area sa Dakbayan sa Mandawi. Once makabutang tag substation dito, mag-deploy tag personnel and fire truck nato kay kuan man po siya sa napoy area nga fire prone sa barangay. Uban ni Philip Patricio og Rod Prado, Chelo Valiana, Balitang Bistak.